Pati magkao ni Ate Yen. Ate Yen, tala daw. Agay ni puro. So 805. Mingaw kag marang. Di pagdali. Dali. Surat sa Jujay? Wala. Ha? Saan mo na ito pagdala? Ay. Wow. Tu ara. Liapod ng dili kayo, wala naman ka ito. What marang. Tagpila. Tagpila. Tagpila daw. Ay, tao ni tao. Tao. Unsa ning nga lugar? Saan yung lugar din eh? Lupigan na Adita. Kanang dili lupigan di Adita. Tagpamot Adita daman. Lagita. Barangay Dita. Barangay Gita. Going Zamboanga City. Dito lupigan na. Sila tanan. Wala marang dito? No, wala. That's Wala siya ang marang. Marang fruit here in the Philippines. Pwede siya, no need to... Ako rin magbinisir ka diya. Ouch! Agay. Ablihon na siya. Just open. Na kinahaang lahat. Oh, knife. Only knife. Ano? Just use your hand See, to open it. Okay, wait. Okay, go ahead. That's marang. Ano na siya, oh? That's one of the fruits we missed here in Philippines. Kagmayan malagi. Gagmay. See? Marang yun siya. Marang yun ay. Marang yun ay. Oh, see, marang yun. Dito ito pa. Butang siya. Oh. Kumot ka iyo. Inog din siya, marang. Tayo, lamit tayo. Good smell. Kumot ka iyo. Mm. Ako sa unang kaon ha. Pinilis oh. Shout out to Mr. Scenery, Kuya. Oh, si Rolly! Oh, si Rolly! Si Rolly! Filipinos into... Novi! Novi! Ay, kuging na nga, hutan ko ni mo diya. Yang kaning liso, pwede pa ni siya niya maluto. Gisa o gisaon? Agon. Sinangag. Sangagon. Kami kayo. Ito nga ni pasukan.
Balikan mo ba na ba? Ano din naman kami. Hindi dati. Doon. Marang. Ano ane? Balik ka ibang marang. Ibutang sa ang liso dia oh. Para makita nga na liso nga ibutang mo. Hindi magmahay ang kulit ng marang. Nadagan lusok pa no? Yan eh. Very close, right? Very clear. Ano, ikaw na mo? Pila na ka minutes ni? Ingloy man may ani mami. Ning. Kani. Hindi na kita na. Bisa naman na. Sayang, puniton kay nahulog. Sayang man. Anak, hindi na eh. Nga kaya ba? Ikaw bang manakadya pa? Ay, ikan na pa. Kaya? Dayon, di man pa. Hindi mo pa na ito. Ginaan pa ng kaan.